Sus paita, maluoy be ko maayo ani. Tan-aw na ko sa akong Facebook, open ako sa akong Facebook, daghan di kong mabasahan nga kinahanglan og tabang, asa po ko lagi kayo, wa naging kwarta. Kamo nyari ka mo kuha, ayo ko mo kuha, wag kay problema gyud. Problema gyud kung may paghurot sa kong kwarta. Sana all. Ang sweldo mag-abot sa inang ka kada kinsinas ko ng sweldo. Di pa gani mahurot akong sweldo karon. Ano po yung sweldo? No? Problema kung may usawan ko paghurot ng sweldo mo na mga igtabang ako. Ako ginahatagan. Luoy kay God. Pero ikaw lang gid pag-post di mangayo. Ikaw ang kahatag kay mag-volunteer ko abi pa lang. Pag-iwan lagi kay ko sa kong kwartahan gipod. Di ko nagkanag kwarta. Kaya hindi ko sweldo niya. Di mahurot Di mato gyud. Lima ko saon ko paghurot ng sildo kani mong agency wagi pud ni ko na una ni mong agency ko ako nagulagingan ng mga agency nga mahimo ibinuan na lang ang hatag nga mong sildo kinsinas matulog taon matulog gasto grabe kasi nakuha sildo ako ba say na maayo na ko kung nagkumpong panghatag isahan ito yung ngayo na ko nga wagi sila kwarta nga tabang ba ako lang kita kagatrosisyon sila kung pakubra na ko sa sweldo. Kamulit kubra na ko sweldo di magwanta karon diyan bilin sa pitaka wa tagtao na ni wa ko dili nakae. Paano masabi? Sweldo na ko murot basta sweldo na ko sweldo ka. Ana nga gato mga silag post wa gi ko ana. Itong ako makita sa Facebook nga magigaw lang sa pag-post. Ay tabang post nga wa gi din tayo kwarta. Sakitan ko magtanaw Sana all. Sa iko ra gyud pagbasa ko na ilang post, di po ko mayo nga i-PM ko ninyo kay ipanghatag ninyo. Lisod ko guro ko kung sweldo. Abi pa lang, ingon ana po ko nila po, imong portahan lang gyud kay ko, buhiron lang po kay ko sa pagkortahan. Ano lang gyud ko balong-baling nila po. Chat po, gato mo. Chat ko sila akong kubrahon sa sweldo. Hatag na ko nila akong sweldo. Di matugi ka. Ano ba, sige reklamo ros ka mahal sa palulito, bugas di mahala pero matay sa kong bahin. Bahin ko mahali. Di gani paha ko sa kung sa kasunduhan sa kinsina sweldo. Sa pila po siguro katawag yung mga on ng sweldo. Di ko rin ka nang sweldo ko. Ay kung ganyo sa kinsi. Pero naon buta sa kinsi ba? Di po rin tapadag palabian ng tagpa dako ko na mo sweldo ko. Lisod ko rin taon ng kurot ko taon na mo ko kunti lang nahunaon ko kung saan na mapagurot na mo sweldo. Kita ba mo kung di hunahuna gid maayos ba. Masayang lang pud ka. Di mahurot sayang kabaw-bahaw. Mo na nga ko nang ipanghatag gyud sa mga tunang inahanglan. May na lang pud ba.